Maayong buntag mga higala, uban ko ninyo sa akong quick ride karong adlaw. Tara na, game! Solo ride sa takaron mga higala, quick ride lang sa takarong buntaga. Pero ang atong excitement, dili gid mawala, labi na kay mahilig ta og ride. Ang kasaba sa makina sa motor, ang hangin nga mihalok sa atong mga aping, lahi ra gyud ang feeling basta ikaw ug ang motor ang kauban. Ug ang dalan nga imong pagabiyahean, pure freedom mga higala. Ug kabalo ko nga makarelate mo niini, di ba mga higala? Ug samtang nagabiyahe ta, makita nimo ang mga balay nga nagsud-on daplin sa dalan ug ang mga tawo nga nagbaklay. Ang mga kahoy ug ang mga tanom nga nagakaway-kaway ug bugtong mga saksi sa imong pagbiyahe. Matagliko nako sa tuo o sa wala, lantaw sa side mirror aron safety ta sa ato ang biyahe. Matag kalsada, klaro kaayo ang kabisi sa kadalanan. Gumikan sa mga gabiyaheng mga klase-klaseng sakyanan, mga gagmay man o mga dagko, kini kabahin sa adlong-adlong senaryo sa kadalanan. Kini ang mga moment nga ikaw ang boss sa dalan, ilabi na sa mga kurbada, sa mga libaong ug uban pa. Ang motor murag adunay kinabuhi, nagsunod-sunod sa akong mga kadaliho. Matag tan-aw nako sa wala o sa tuuman, matag brake o bomba sa makina. Lahi gid ang kalipay, ang katriling sa maong biyahe. Busa amping lang ta pirme sa pagpadagan sa ato ang motor. Taliwala ni anang tanan, ang kalipay sa dalan, ang kainit sa adlaw nga nagsugod na og dulot sa akong mga panit ug ilabi na ang preskong hangin nga imong masagap, nagpamatuod sa kanindot sa gihatag sa labawong makagagahom kanato. Swerte kayo kita, kay naatay kinaiyahan nga puno sa paglaom ug grasya. Walay lain nga makahatag og ingon ani nga kalipay sa kada liko, sa kada kilometro. Kini nga biyahe, simple lang, pero puno kaayo sa kahulugan. Dili na to ikalimod nga sama sa atong kinabuhi, aduna kitay kapitos, pero luyo ni anang tanan, padayon gihapon kitang nagaluwig hangtod kita makaabot sa atong padulngan. Di ba mga higala? Dili man nato malikayan nga sa matag biyahe adunay mga butang nga usahay makapalangan kanato, pero wala nato na iksapayan. Tungod kay aduna kitay gusto makaabot sa kinabuhi. Padayon lang gihapon gumikan sa mga grasya nga nadawat ug madawat pa. Salamat sa tanan ug kini atong ampingan, ilabi na ang atong kinabuhi. Kini atong amumahon kay kini gasa sa atong makagagahom. Dinhi nato makita ang kahamugaway sa atong kinabuhi, ilabi na kung kita gabiyahe aduna kitay makita nga mga nindot nga mga talan-awon. Og dinira ta kutob, kini si Uyoy Slick. Hangtod sa sunod na pod mga higala, God bless and ride safe.